Bangun, makain ko ani. Kay libong ani. Kay libong sampang ani. Ang ani libong ani. Look, di kay libong tago ko ni gamay. Oh. Timurang di magaya na gyud. Iro pandamay ni iro Muna nakababag sa akong kalampusan ko niya. Iro ka makitaan niyo kung ano yun. Bulabog yung timoy kami. Kalibangan ka. Pagkapaningot mo ng kalibangan. Ay, kagawas na dyan. Iro abi ang mabugtan sampai ng iro aron patay na sila. Mengod to, Kol. Mengod to pod. Lagi lang ko. Sige. Dagko naman akong lubing bagong mga tinanon. Dagga na pong bunga akong kalubinan. Karbis na kuha ni sulod sumana. Magpakupras na ko kay mahal gurong kupras ron. Mahal kay lang sulti nga mahal ko ng kilo kupras kay ni mahal ang mga lana. Wow! Kaning lubiyaw? Dagga kay bunga. Wah, ano ni? Labi kain ni kuprason. Dagko na pong sapi ani. Wah, ani. Ako ni pa kuprason si mana. Kadagilak na ko ni akong mga bahay ani dito sa beer house. Kay dadag kwarta. Ani. Ay, naunod mo eh. Dagga na mga kulak diri oh. Kuprason si mana. Sa maron? Baho makayong tahan. Baho makayong tahan dili. Siguro sige kalibang ani. Animal! Mauday baho kayo tahan. Kaso-asugan! Kalukong! Gaaso-asugan! Gapundok! Mura magtong ice cream si Binilibin! Kaluhod! Gaaso-aso pa! Inampak ng libang aning walang bae! Sus! Kasalbayas kayo! Anrata mo kung kinsa na libang anay kong luna! Ipabarang ko ta mga pag-secure! Kaluhod! Gaaso-aso pa yun! Inampak yun na libang anay! Akit pa nga ito matumbi! Un! Ang maing matao! Bara akong luna! Kaluod! Noong sa kapre, kakul simaut mo na imong nong. Isog mo ka. Sige magpamalikas na ra. Magkadugas yung asawa. Yung muskuha. Lagot ko pre! Huwag gabain ng mga tao dito. Akong luna. Kalibangan na akong luna. So, apit pa dyan ako matumbi. Damak ay ng mga tao dito pre. Mong galagot ko pag ayo. Sus! Kitaan na ako ng nangalibang dito pre. Oh, mao na di mong problema na pre. Badyang ina. Usa po ng badyang pre. Kanang badyang pre. Mao na tambal sa mga tao nga pataka lag kalibang bisag aha. Mo ba pre? Gay ko nakuha na pre. Tara, tagahan di kan pre. Asa man na? Akit mga tanong dito. Kit ako na ko ba? Una pre. A few moments later. Mao ni badyang pre gini. Oh. Mao gi tambal tao pataka lag kuan lang hugaw kana. Kani? Mo ni badyang pre. Mao ni si badyang pre. Unsang po ni pagamit pre? Mao ni ano ni pagamit pre. Gaway ko mga sample. Pakit ako na ko. Ang putol ka na punuan pre. Yanan mo sa tayo pre. Yanan mo pre, yanan mo epektibo kaya pre mga pagamit na dito. Kana mga duga-duga ba magduga ba pre. Oh. Yanan mo sa tayo dito pre. Wow! May pangukay mo ginayo ko ang epektibo mo. Gaduda ko pre katong batang na ibalag na ko pre. Namon ko naibalag itong batang nga naka-orange og pajama. Pero botoy na libang. Mailara ni mo pre kay mga atol mo pre. Unsa may timailan pre nga
Si may ilbalan ako kinsa na libang pre. Katagbo kay ang tao pre nga mag-ana na magyakaw pre. Kasi pangarap pre. Mao na nalibang sa mong kalubinan to pre. Mo na? Mao na siya pre. Be, gay ko no kuha na pre. Be, ibti ko pre. Okay na pre. Di mamada. Kani sakto Kani? ni pre kay mga kon dako ko na. Kani? kala. Okay ni, effective ka Ay ani. tip gano pre. Dila ka daw pre na. Bawal mo gisa nalibangan na dito pre. Maka sakpan ni guna ako kinsa na sakpan libang yun, ani pre. Pais kayo katug yung batang naka-orange may kung balaan ay nakong duda. Gaumbok jud pre, gaso-aso. Dah. Bago kayo kabatay kag ice cream 7-Eleven nga gaana-ana gyud. Mao Ay gyud. sakpi dito nga gaso-aso sa man di ay. Wala lagi murag pagtalikod na tong pagtalikod niya murag naabot ra pug ba mao tuwa na akong sakpi. Kaniron ablaw guni pre. Nya. Kani pre, salamat kay ani pre. Ah sige pre. May sapayan pre. Ambal pre. Karon makabalos ako aning nilibaan ni itong luna. Ay karon ako. Bajang rin katapat ninyo. Karon ka. Kabalos na ko mo. Gapaumbok buga aso-aso pa. Karon ka. Tukan ni mo'y katapat ni mo. Bajang ra ka. Kabalos na ko ani. Tinuod ang itong sultis kong kumpare. Nga. Itos lubrais. Gaumbok nga gaso-asong. Udah. Karon makabalo na kong kinsay magpakag kalibangan niya itong luna. Ani, ako sundot ng isultes ng kumpare. Nga kanigod siya kay huwag na sa ilalom. Jara! Mura day kag ice cream. Udah. Kut-kut lubot ni mo runting. Kapalos na ko ni mo ting. Kung bata ka ikaw din malibang diri. Amel, giti ko na kung lubot. Kaya bawa. O ka jud. Akong anak ko ni. Kaya harong effective yun. Tara. Mamurap na gigitik ka mo lubot. Kaya. Jaka jud. Ginagot na jud ko aning iya ni. Karon makabalo na akong kinsay na libang ani. Sakpan ako ni kinsay sige pangutkot siyang lubot. One eternity later. Lubot. Ay. Mabalik ang lubot eh. Katul mo kayo. Effective ba na itong giyong pariruli? Yung badyang? Ikani kay gapit ko sila sa kumuuli ba? Kay sakpan ginawang malibang yung luna. Sa manis paring ram. Mura sige magkasayaw-sayaw, galakaw. Di, pang tanon. Oh, pre, naunsa magka-pre, sige magkangga. Naunsa magang galakaw, pre? Naunsa ka, pre? Practice ko og TikTok pre kanang uso kay ba nga yung matuo kani mo. Murag ang butso asu-asu. Una pre, ok, sikat ka pre. Pila pre. Mura magagtiking na putlag ikaw ka anak, pre. Mao ba? Sige god, padayunan imong trip-trip dia, pre. Kay ako, adtos ako, pre. Di ka gikan pre. Dito ko sa ilang gikan ko sa luna, pre. Niapit ko aning, papi, badyang. Gikan is ilang ka paring ruli. Kay, naisi kalibang sa akong luna, akong gibadyangan, kay effective ko nun eh. Mawala. Kanig mga tao ka na unong pasagan o kalibang sa kaasa, pre. Mao ko nung tambal. So, karon mo nang gadala ko anis balay kay singa na ako junig tinuod ba gyud giingon. Mao ba pre? Ya, sige pre. Medyo kaning basta pre. O sige, pre. Katol akong lubot pre. Oh, sige, pre. Uy.
Gusto mo na akong kumpare? Marambang nakuli. Pero, tinuod ba ka itong istoryang paring Ruli, no? Nga, masakpan ako pinaagi sa magsigi kunog pangatol sa iyong lubot. Di ba ka ako kumpare mo? Nalibang dito sa tuluna? Pre! Taysa, pre! Mao din ka aso-aso, pre! Kay ikaw day sige kalimang sa akong luna, pre! Animal ka, pre! Yay! Shout out! Shout out na rin! Shout out ko kay Jimmy Chan ug kang Angelica Jose ug kay Romulo Kere. Shout out! Shout out! Shout out day ko ni Clint ug ni Marijoy Tonilada ug ni Rua Izog. Shout out day ko sa kanang absent. Kinsay nang absent? Elman. Og shout out po day ko ni It's Time for Jofrika og ni Lina Ligday ni Silis Vlog og ni Junjun Pantunyal. Shout out! Oh, goro ba mga kabibo sa gusto mo pa-shoutout first time comment sa mga bagong video nga i-upload. Mga mo shoutout. And please don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell para update yung pag naroon yung bagong video nga i-upload. Oh, mga kabibo, nagkasalamat. Ulit sa ito inumduman ng Taong Healthy Bibo! Shoutout sa mga